nailinya sa Ebanghelyo karon nga gikan sa Ebanghelyo ni San Mateo nga nag-ingon, Uamahan, nagapasalamat ako kanimo, kay gipadayak mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. Kini maong dapita sa Ebanghelyo, atong nadungog nga ang atong Ginoong Hesukristo nagpasalamat sa iyang amahan. Unya iyang gipasabot nga ang maong pagpasalamat tungod kay gipadayag sa amahan ang iyang kaugalingon ngadto sa mga gagmayng bata. Kining gagmayng bata nga gihisgutan dinhi, wala magpasabot nga kanang mga bata nga bagong nahimugso o kaning mga bata nga walay buot. Ang gipasabot sa gagmayng bata mao kadtong mga tawo nga mapaubsanon o kasing-kasing. Kadtong mga tawo nga tungod kay mapaubsanon sila, andam o bukas sila nga maminaw sa pulong sa Ginoo. And this is not to say nga supak o batok si Jesus sa mga tawo nga makinaadmanon o maalamon. Pero iyang gisaway kadtong mga tawo nga nahimong mapahitas-on tungod sa ilang gihuptan nga kahibalo sama sa mga Pariseo. Kay tungod sa pangunahuna nga nahibaw sila, tungod sa pangunahuna nga puno sila sa kaalam, di naman sila mo dawat sa pagtulunan sa Ginoo. Nga sa ato pa ang kunuhay kaalam nga ilang gihuptan, nahimo hinuong babag alang sa mapaubsanon nga pagpaminaw ug pagsunod. Kining kamapahitas-on, kining sobrang bilib sa kaugalingon, mamahimong babag sa pagkat-on sa tinuod nga pagtulunan nga gitudlo ni Jesus diri nato. Nya kung ato bayang hunahunaon pag-ayo, kining kinaiya sa pagpataas, kining kinaiya sa pagkasobrang bilib sa kaugalingon, dili baya na exclusive sa mga Pariseo. Gani, usahay, mahitabo man na diri nato. Mahitabo na sa mga ginikanan nga dili na maminaw sa opinyon sa mga anak tungod kay anaay attitude nga gihuptan nga nag-ingon, ako ko'y ginikanan, ako mao'y nahibaw sa tanan. Mahitabo na sa mga magtutudlo nga tungod kay sila'y maestra o sila'y anaa sa posisyon sa pagtudlo, murag sirado na nga makat-on gikan sa kinaadman nga simple sa mga estudyante. May tabo na bisan namong mga pari nga usahay maghunahuna nga nahibaw mi sa tanang mga butang. Kung ingon ni ani ang attitude, kung ingon ni ani ang kinaiya, maigo tangtanan sa pahinumdom sa Ginoo nga ang iyang tingog madunggan lamang sa mga tao nga mapaubsanon. Nagsuon sa atong pagpadayon sa Santos Kamisa, mao ni atong pangayoon sa Ginoo. Nga unta, dili ta mahisama sa mga Pariseo. Nga unta, mamahimutang sama sa gagmayng bata, bisag tiguwang na ta. Sama sa gagmayng bata tungod kay mapaubsanon ug abling ang mukat-on sa mga butang nga adunay kalabutan sa atong pagtuo. Ang bantugang philosopher nga si Socrates nagpahinumdom, true wisdom comes only when we realize how little we understand. Amen.